Usa ka laborer sa fishport sa General Santos City, patay human gipusil sa mga sospek gamit ang sumpak. Ang insidente sa pool sa CCTV. Dugang detalye sa report ni Abby Caballero. Pauli na unta ang laborer sa fishport sa General Santos City nga nailhang si Mark Andre Apilado, 22 anyos, dihang gipusil sa barangay Labangal. Una ang pagpamusil, nasa pool sa CCTV ang insidente. Makitan ang biktima nga naglakaw kauban ng iyang higala ug dunay tulo ka lalaki nga nagsunod kanila. Taod-taod giharangan sila sa pipila pa ka mga lalaki ug didto na nahitabo ang pagpamusil gamit matud pa ang improvised firearms kun sumpa. Gikan sila og birthday sa iyang barkada. Habang nagabakta sila padulong sa ilang balay is mga taong unidentified food nga nagatambay dito sa waiting shed while they were traversing dito nag-cause of commotion and naglabayan na sila bato. So mauto ang hinungdan sa incident. Sigun sa residente, duol sa nahitabuan na bulabog sila sa buto sa pusil ni adtong higayuna. Apan dili na kuno bag-o nga dunay kagubot sa mga batan-on nga mahitabo sa lugar matag gabii. Usually gyud garayot gyud na diri kada gabi gyud. Tapos taga-report mi wala mapud gyud na may may naga-respond. Buot karon sa inahan sa biktima nga mahatagan og hustisya ang kamatayon sa iyang anak. Dili na ko gusto nga kung unsa natabo sa anak ko man. Naapay matabo ba? Anak lang gusto ko. Hustisya lang gusto namo. Matud sa kapulisan, natripan kuno sa mga sospek ang biktima. Samtang duna na kuno sila'y person of interest ug nakatakda na kining kasuhan. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.